Mayong udto diha mga ka-good vibes. So dayon ta. Ata ka rin sa pinamungahan. Are balay agaw sa akong migo. Migo nga kumpare. Gahi ni siya. Gahi po ni siya. Tara, tara. Stay lang. Stay put lang hadi ha. Arita mag-spend sa tong Holy Week. By the way, oops! Okay. Arita mag-spend sa tong Holy Week. So, pa-probinsya sa taron. Ako'y bahala niya. Stay put lang mo diya mga ka-good vibes. Ginagawa mo! So, suryahan tamon sa experience sa to nga riba, ha? So, tara, ako na ito na humigo nga gahi kayo. Gahi sa tanang butang. Di ba mga girls, gahi? Bitaw. Alam ko. Itoon na nila. Oh. Tour sa tamari nga good vibes ha. Mao niya tong kuan ron. Atong Holy Week na to, province, then muni-muni tagod. Tanaw ta sa itong mga una-una to itong mga kuwan ba, mga pagbasol, Ginagawa mga sala. Ano siya humigo nga gahi. Gahi sa daghang butang, di ba girls? Chill ta, ginagmay mga ka-good vibes. Kay init kayo. Hello mga ka-good vibes. Kumusta mo diha mga ka-good vibes? Nakari karon Japon sa pinamungahan. Nata sa Luyo version sa Luyo part sa balay atong istihan mo. Pindot kayo so far. Provincial life dito taron mga ka-good vibes. Sinsya na ha, kay tipsy jud tagamay. Ginagawa mo. Tagaya. Ang migo do kay gagaw niya. Palayo tagamay kay murag ang topic kay pang 60 ko karilit. Ay kapag guys, hate ka na ako mga panchiks nga topic. Ginagawa mo. Karilit. But anyway, tara mga katagay. Amigo nga gahi o gakali agaw ng mga chulo. Check. Basta ang topic pang check. Ang inyong ka-good vibes. Pass. Mayong gabi mga ka-good vibes. Tipsy na yung ka-good vibes na rin, no? Go. So tipsy.
still naagapon ta sa stage na naagit ta pag hinulsol mo ng panahon gud para hinulsol ta para amgo sa mga sayop later hatag panahon sa Ginoo nga istorya ta ba istorya mi unta amo sad unta diha. Yes, time ni sa banding sa family. But hopefully kita tanan biyan pataan ang mga butanga. Ha? Ano lang ang mga good vibes no? Ampo ta, tagaan na tong moments ang ato ang panahon karon ba nga. Hatag yutag oras para sa Ginoo. Diba? Kay aning kalibutan na mga good vibes. Wala ni kung wala ang Ginoo. Siya ang tanan. Ha? Siya ang tanan. So, to alang nga ron is that good vibes lang. Diba? Even if naatay mga pagsuway, naatay mga kaligot-got, basta ani nga page, good vibes lang ta. Mga good vibes. Relax. Ginagawa mo.